Maayong buntag Mindanao. Kini mo atong mga labas nga mga balita. Hatod kaninyo sa sili. Nara. Sili. Matud pa kaghapong adlaw nga nahinabi nato si Wilfredo Cataw nga siya niingon nga mag-anhi daw kuno mi sa iyang uma. Kini mo ni ang uma ni Odisa Cayetano Cataw sa iyang anak. Siya atong hinabi kagapong adlaw nga panion kuno dinhi kay daghan kuno ka sili dinhi. Narang sili oh. Ya kuno ni harvest yang sili. Kay perti kuno kay dagana. Okay ni atong mga labas nga mga balita. Katong wa pa day kailan ako. Ako day si Jolantoy Yabag.